kahinapos nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babae ngadtos babae, adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Hesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya magakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao pagpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungogon walay magwawali, sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Isgutan ang mga tagna nga nasulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Maayong gabi alang sa atong mga higalag mga kaigsunan, mga suking tigpaminaw din hinining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini gihapon ninyong alagad sa kahanginan, Brother Aldrin Romo, magapakiguban kaninyo sulod sa sakatakna nga tulumanon, no, in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement dinis tingog sa reformasyon mga kaigalaan, no. O atong pasalamatan ng Dios nini nga kahigayunan nga gihatag nga ni kanato tungod kay bisan taliwala mga kaigsunan sa mga kalit nga mga pag-ulan, pero sa gyapon, no, adunay pamaagi ang Dios mga kaigsunan nga kita makahimo sa pag-program dinhi nining atong tulumanon mga kaigsunan sa tingog sa reformasyon dinhi sa XFM Cebu 88.3, no. Sa mga higalag mga kaigsunan nato diha nga kanunay nagapaminaw dinhi sa atong programa, maayong gabi kaninyo. O sa mga baguhay pa usab, no, nga naka-tune in dinhi sa atong programa, maayong gabi og happy new week, no, kaninyong tanan sa atong mga kaigsunan nga mga Adventista nga mga tigpaminawan usab dinhi nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Og salamatan nato, no, sa makausap pa mga kaigsunan ang Dios nining kahigayunan nga gihatag nga ni kanato. Tungod kay kung wala ang iyahang panalangin mga kaigsunan inyong alagad sa kahanginan, no, di isab makahimo sa pag-program nining dapit sa gabion. Salamat usab na sa tagiyan nining maong istasyon, pinangunahan sab sa ni Doc Remilito Oy kauban sab sa iyang tibuok nga panimalay. Og maingon man usab sa nagaduman lang usab nining maong istasyon, pinangunahan sa atong station manager si Sir John Lee Bay King. O yun man sab sa ito ang kauban speakers lawak si Sir Joven Jimenez, na. O mayngan man sab na kang Sir Romelo Nobinario nga nahimo sab nga tulay mga kaigsunan nga sa diin kita sa makahimo sa pagprogram dinhi nining maong istasyon. O sa ato ang mga higalag mga kaigsunan nga gusto mo paabot sa ilahang mga concerns, i-text lang ninyo ang atong numero 0976 555-1008. No, bunako sa mga higalag mga kaigsunan nato, no, nga gustong mo paabot sa ilahang mga concerns, mga pangutana, i-text lang ang ato ang numero 0976-555-1008. No, o di ba kaha sa atang mga higalag mga kaigsunan, comment lang mo, no, sa ato ang Facebook Live nining mga tungura during sa atong program mga kaigsunan dinhi sa XFM Cebu 88.3. Comment lang mo mga kaigsunan aron sa atong matagaan og pagtagad ang inyohang mga
pagtimbaya, no, sa ato nga mga kaigalaan o mga kaigsunan. Unya kung galing doon na mo yung mga pangutan na mga kaigsunan, pwede nga mo message kamo sa ato usab nga Facebook page, no? Search lang ninyo ang SDARM CPUC. Nya inyo makita mga kaigsunan ang kinatibuk-an nga pangaan sa ato nga Facebook page SDARM Central Philippine Union Conference. O labi na sa mga gusto usab nga mo bisita or mo bisita sa ato usab nga opisina or simbahan mga kaigsunan, makig-uban sa pagsimba kanato sa matag adlaw nga Miyerkules, Biyernes og Sabado, pwede mo bisita mga kaigsunan sa mga naas dool, no? Dinhi sa Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, diha siyudad sa Talisay mga higala, no? So sa mga kaigsunan na nga naas dool, no? Kung gusto ninyo nga doon na mo yung mga pangutana niya gusto ninyo personal, no, nga ipaabot nganhi kanamo, kami andam sabmi nga mo hatag mga kaigsunan sa tubag kutob sa makaya, no, kutob sa mahimo nato o kutob sa maabot usab, no, sa ato ang kanana ang or sa mabasa mga kaigalaan o mga kaigsunan. So nini nga kagabihon mga kaigsunan, no, sa dili pa ta mo padayon sa ato nga mga pagtuon usa ka lahi na usab nga topiko mga kaigsunan ato nga pagaisgutan og kini tumong sabni sa ato usab nga kinabuhi nining panahon karon mga kaigalaan o mga kaigsunan. Now sa dili pa magampo na kita dalaygon og silimbahon namo nga Dios nga naikaw sa kitas-an sa mga langit. Yan sab ang imong alagad magabahin-bahin na usab sa imong mga pulong hinaut lamang nga ikaw magagiya og mga panalangin magahatag og kaalam nga langit non maingon man usab sa mga tigpaminaw ikaw magahikap usab kanila magahatag og giya panalangin nga sa matag pulong nga mong patalinghugan kini usab may makahatag og dugang pagpadasig o magpaligon ang among pagtuo diha kanimo. Ikaw lamang magatabang tungod kay wala kami arang mahimo sa among kaugalingon. Panalangini ang ilaw sab nga mga panginabuhian ano yon sa imong kabubuton o panalangini usab ang tagiyan ini mga estasyon ingon man usab sa mga nagadumala niini. Kalamang magapasaylo kunin kami nangapakya sa buhat sa pulong sa nahuna aron sab kini dili mahimong babag sa among o sa mga panalangin nga imong gibubo ngadto sa imong katawhan. Kining tanan misalig itugyan gilawmang madawat sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Nining nga kagabion mga kahigalan mga kaigsunan na medyo kanini ang kuan ni siya na medyo pinasahi nga pagtulunan mga kaigsunan o dunay mga medyo ingnon nato controversial gamay, no. Labi na kung maghisgot ta mga kaigsunan sa ato ang kahimtang diining dapit sa o nining kalibutan na mga kaigsunan, no, which is kung maghisgot ta ngadto sa urog sa kalibutan mga kaigsunan medyo maligsan gyud ani, no, nga atong topiko nga pagatun-an nining kagabion. Kaya lang, no, tungod kay ato lamang, no, subayon usab ang nahisulat mga kaigalaan o mga kaigsunan. Dili tayo ngong magpahigawas atong or sa akong kaugalingon mga kaigsunan kundi kung unsay nasulat mga kaigsunan sa Biblia mo'y ato nga pagatunan. Gani last time mga kaigsunan nagtuon kita mahitungod sab kato sa 144,000, no, nga mga maluwas nga katawhan sa Dios mga kaigsunan. Naisgutan nato dito ang ilaw sab ng mga kanana ang kinaiyahan mga kaigsunan, na sa kanini ang unsay patik nga iya sa Dios usab unsay kanang mga pamaagi mga kaigsunan usab kita makabato niini sa mga nanglabay nato nga mga pagtuon ato nasab na siya nga nahisgutan, no, o kanos ama ni siya nagsugod og hangtod kanos sasab ni siya matapos, na sa tong naisgutan nagsugod kini
ang maong pagpamatik mga kaigsunan gikan sa 1844 ngadto sa ato ang kapanahonan karon, which is si Jesus Christ sa pagkakaron naa siya sa most holy place, no? Nga one time ni anak mga kaigsunan sa pagtuon usab ni William Miller, dunay sayop nga interpretation niya sa mahitabo pagkahuman sa 2,300 days, no? Kay nagtuo siya nga mobalik si Kristo dinhi sa kalibutan, kundi pero ang tinuod nga panghitabo mga kaigsunan, siya misulod ngadto sa labing balaan nga dapit. Naghimo sa pagpataliwala kanato o gani karon mao ang panahon sa pagpamatik sa katawhan sa Dios, nga ang patik mao kanang gisgutan diha sa Exodus 20 bersikulo 3 ngadto sa 8, nga dunay suporta usab mga kaigsunan sa Ezekiel 20 bersikulo 12 ngadto 20 or Laktaw ngadto 20. No, so diha mga kaigsunan, no, kana nga mga punto, no, mo nay ato sab nga nahisgutan sa nang labay nato nga mga pagtuon. Maayong gabi diha kang Kokis Garcia. Maayong gabi katropa Aldrin. Maayong gabi usab diha kanimo og maayong pag-view usab dinhi sa ato nga programa ang tingog sa reformasyon. Now dinhi nining kagabihon mga kaigsunan, sige kaingon na nako, no, usa ka sahi o pinasahi usab nato nga pagtuon mga kaigsunan, which is ang kalibutan sa pagkakaron mga kaigsunan di sab muuyon ini, pero tungod kay kamatuoran man lagi, gusto ko lang nga isulti diha kaninyo sumala o pinasikad usab sa Biblia mga kaigsunan, na kini naguluhan mahitungod sa insaktong Kristohanong pamisti. Dili ni balikas mga kaigsunan ha nga pamisti, kun dili kana na ang suot sinuotan ba or kana na ang bisti ba, no? Insaktong Kristohanong pamisti or bisti mga kaigsunan, no? Sungod kay kami mga kaigsunan nagtuo nga ang mga katawhan sa Dios magbisti sa gitawag-latog insakto o magadayan-dayan sa ilang kagalingon sumala sa prinsipyo sa Dios, no? So kana medyo diri nga bahin mga kaigsunan basin og daghang mahimong reaksyon sa matag usa, pero tan-aw lang nato, no, unsay nabasa sab sa Biblia mga kaigsunan, unsa man say giingon sa Biblia mahitungod usab niini, no? Tungod kay ang Dios mga kaigsunan gusto nga magpuyo uban kanato og magauban kanato sa walay katapusan. So unsa ang iyang gikinahanglan kanato? Unsa may iyang gikinahanglan mga kaigsunan? Ang 2 Korinto kapitulo 6 bersikulo 17, tungod niya na manggula kamo sa taliwala nila og managpamulag kamo. Yang giingon diha nga punto mga kaigsunan, manggula kamo sa taliwala nila, no? Di na pasabot mga kaigsunan moadto tag Mars or asang planetaha, no? Kundili mugula sa ilahang mga practices kalibutan mga kaigsunan, kanabang ilahang unsay urog sa kalibutan nga kana na ang doon na may fashion mga kaigsunan nga nauyon sa Ginoo, pero kanabang passion mga kaigsunan nga wala na kauyonis kabubuton sa Ginoo mga kaigsunan, mo nay bot sa Dios nga kita muguwa diha niya na og managpamulag kamo, no? So mo ni sa gikaingon na nako mga kaigsunan, medyo dili tanan mooyon ini mga kaigsunan, pero kini nga bahin, no, since angay sab nato nga tun-an mga kaigsunan kay basin bayaon niya daghan nga mga bantayanan ani nga punto mga kaigsunan, no? Nagaingon ang Ginoo, og dili kamo maghilabot sa mahugaw og pagadawaton ko kamo. Munay pasidaan mga kaigsunan, no, gisulti ni Apostol Pablo diha sa 2 Korinto 6 bersikulo 17. Sumala pa, manggula kamo sa taliwala nila og managpamulag kamo. Nagaingon ang Ginoo. So kana moy buot sa Dios nga kita muguwa ni ana nga bahin mga kaigsunan. Sa unsa ka nga bahin or sa unsa ka nga mga panghitabo or unsa nga sitwasyon mga kaigsunan nga kita muguwa ni ana, ang 1 Juan 2 bersikulo 15
Dili ninyo higugmaon ang kalibutan, bisan ang mga butang nga anaa sa kalibutan. Nabot ba pasabot, Brad? Kung unsa mang mga butang nining kalibutan na, di na lang may mamalit. Kay mga butang man na sa kalibutan. Aha, basin himuon po nato ba nga debate sa ninyo sako or inyong kuan sako nga di na lang data mamalit naning mga butang nining kalibutan na. Pero bantayan nato, no? Dili na nagpasabot mga kaigsunan sa mga butang nga kauyon sa kabubuton sa Ginoo. Okay, naghisgot man tayo dinhi mga kaigsunan insaktong Kristohanong pagbisti or pamisti mga kaigsunan. No, sige kay nako di na pamalikas mga kaigsunan ha, kundi bisti or kanabang sinina nato mga kaigsunan. So dinhi naghisgot man ta na ana. Now diha nga bahin, dili ninyo higugmaon ang kalibutan, bisan ang mga butang nga anaa sa kalibutan. Kung ang uban mahigugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala kaniya. Although general nang gihisgotan diha, wa man maghisgot mga kaigsunan nga bisti. Pero kay naghisgot man ta sa atong topiko mga kaigsunan sa mga bisti. So kini siya, wa lang ni nagtumbok nga tos bisti ha, ang gihisgotan dinhi. Pero usa na diha ni ana mga kaigsunan, kung atong susihon, usa na sa mga butang nining kalibutan na mga kaigsunan, nga kinahanglan magmatngon ta. Kay basin bayaon niya, og nahigugma ta, niya ng mga butang nga mga kaigsunan nga mas labaw pa natong gitagaan og bili kaysa mga butang nga iya sa Dios or angay natong hatag nga to sa Dios mga kaigalaan mga kaigsunan. Tungod kay lagi gusto nato nga mosunod sa orog nining kalibutan na, gusto nato mosunod sa fashion nining kalibutan na. Sige kay ngano nako ha, kung maghisgot tag fashion mga kaigsunan, adto na may mga portion no nga kining atong gisuot, bisan kining gisuot sa inyong igsuon mga kaigsunan sa part of passion, pero adunay mga punto ba no nga angay nato usab nga pamalandungan. May gabi kang Generous Mendoza ug yun man sab kang Leolyn Timpangko mayong paminaw kaninyo. So diha mga kaigsunan no, gisgutan dili ninyo higugmaon ang kalibutan, bisan ang mga butang nga nas kalibutan. Bisag unsa na no, kini nga portion mga kaigsunan, bisan unsang mga butang no nga gihigugma nato labaw kay sa Dios. No, sa lain na nga mga bersikulo mga kaigsunan, kana siya mahimo na siyang Dios nato. Kung ang uban na higugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala kaniya. Kana may gisgutan ha. Gibalik-balik na to og basa mga kaigsunan aron matagaan sad nato og emphasis no kana nga punto. Now unsa man ang kondisyon sa pakighigala uban sa Dios? No? Kay ang paghigugma mga kaigsunan ngadto sa kalibutan sa mga butang nining kalibutan na, no? Kana bang gisgutan diyang paghigugma kana na ang labaw na hinuon natos Dios mga kaigsunan no. Ano naman tay mga butang nining kalibutan na, pero wala nato gihimo nga kuan ba prioridad nato no. Kun dili una gyud ang Dios mga kaigsunan no. Kana tanan iyahan naman lang dugang nga mga panalangin nato, pero dunay mga butang mga kaigsunan usahay mahimo nga babag no sa ato nga pagpangalagad sa Ginoo. So unsa man nga kondisyon mga kaigsunan, unsa ang mga kondisyon sa pagpakigigala uban sa Dios? Ang Juan 15 versikulo 14 nagkanayon, Juan 15 versikulo 14, kamo mao ang akong mga abyan. Mo ni gingon ni Kristo mga kaigsunan. Kita ko no, mo'y iyang mga higala kung magabuhat kamo sa mga butang nga akong ginasugo kaninyo. So moday na ipagpakighigala sa Dios mga kaigsunan. Sa diha nga kita sa dihang atong gihimo ang mga butang nga gisugo niya kanato. In contrast mga kaigsunan sa atong gisgutan ganihas 1 Juan 2 versikulo 15, nagisgutan diha dili ninyo higugmaon ang kalibutan, bisan ang mga butang nga anaa sa kalibutan. Kay kini ko no, sumala pa,
ang nagahigugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala kaniya. So ang tinuod nga kanana ang gugma o pagpakighigala sa Dios mga kaigsunan mo ni ang pagtuman sa iyang o sa mga butang nga iyang gisugo nga ni kanato. O sa iyang gisugo nga dili nato higugmaon ang kalibutan bisan ang mga butang nining kalibutan na. Mo ni gisgutan dias 1 Juan 2 versikulo 15. No? Nga mo'y kondisyon mga kaigsunan nga kita mahimong iyang abyan, no, sa Juan 15 versikulo 14 kana kung kita nagbuhat sa mga butang nga gisugo niya kanato. So klaro na, no, mga kaigsunan. Mapuli na magkasinabot ta diha nga bahin, no. Kini nga punto mga kaigsunan, no. Siguro wa tay supak ani mga kaigalaan. Now balik ta ngadtos kanini ang paglalang sa Dios mga kaigsunan, no? Kita gilalang diha sa dagway sa Dios. No? Kay naghisgot man tas gitawag og insaktong Kristohanong pagbisti mga kaigsunan. Or bisti. Kita mga kaigsunan gilalang sumala sa dagway sa Dios. No? Atong unang mga ginikanan gilalang mga kaigsunan diha sa dagway sa Dios. Unsa ang pamisti, unsa ang bisti mga kaigsunan nga gisuot sa Dios og maingon usab alang ni Adan og Iba mga kaigsunan. Atong balikan mga kaigsunan sa history, no? Ngadto sab sa atong unang nga mga ginikanan. Ang ang Genesis, ang Genesis mga kaigsunan, mo nang pagbuhat sa Dios, Genesis 1:27. O gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki o babae iyang gibuhat sila. So muna paglalang mga kaigsunan nga gihimo, no, paglalang mga kaigsunan sa atong unang mga ginikanan, gibuhat sila sumala sa dagway sa Dios. Unya ang Salmo 104 or Psalms 104 verses 1 and 2 mga kaigsunan, atong basahon, no? Daigon mo si Jehova, usbon ako ha, Salmo 104 versikulo 1 ug 2. Daigon mo si Jehova, o kalag ko. O Jehova nga Dios ko, dako ka sa hilabihan. Ikaw nabistihan sa kadungganan o sa pagkahalangdon. So manay bisti sa Dios mga kaigsunan, no? Nga nagatabon sa imong kaugalingon sa kahayag ingon nga bisti. Nga nagabuklad sa kalangitan ingon sa usa ka tabil. Mo nagihisgutan mga kaigalaan, no, sa Salmo 104 versikulo 1 og 2 mga kaigalaan o mga kaigsunan, no. Mo na bisti nga iya sa Dios ang himaya mga kaigsunan or kanang katong kadungganan or nabistihan sa kadungganan og kahalangdon, no. So kanus aman bisan ngadtos tawo mga kaigsunan mausad na iyang gihatag, no. Ngadtos tao kaniadto mga kaigsunan wa may bisti. Ang tao mga kaigsunan nga sama sa atong gisuot sa pagkakaron, ang ila mga kaigsunan motong himaya, no, nga dili nila makita ang ilang kaugalingon nga sila mga ubo mga kaigsunan. Now kanus aman nawala or kanus aman ang pagkawala sa langit ng bisti ug unsa ang hinanali nga buhat ang ilang gihimo. Ang tao kaniadto mga kaigsunan wa gyud siya bisti nga sama sa atong bisti sa pagkakaron, no. Doon na sila bisti mga kaigsunan nga katong nabistihan sa gitawag og himaya, no. Kana siya mo ay ilahang bisti mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Now nawagtang kini o nawa ni siya mga kaigsunan tungod kay ang tao sumala pas Genesis 3 versikulo 7
og nangabuka ang mga mata nilang duha. Sa time mga kaigsunan nga si Iba mikaon sa kahoy mga kaigsunan sa pag-ilas maayos dautan nga mo'y gidili sa Dios ngadto kanila. No? Natong hinumduman no sa gisgutan ganiha Juan 15 bersikulo 14, kamo mahimong akong abyan kung kamo nagabantay sa mga butang nga akong gisugo ngadto kaninyo. Mo to gisgutan sa Juan 15 bersikulo 14. Now, kini silang duha mga kaigsunan, no? Una-una si Iba mga kaigsunan mo may natintal ni Satanas. Mikaon siya sa prutas mga kaigsunan nga gidili sa Dios ngadto kanila. So, unsay nahitabo kanila? Genesis 3 bersikulo 7, og nangabuka ang mga mata nilang duha, og sila nang hibalo nga sila mga hubo. Na dinhi na mga kaigsunan ilang nakita ang ilang kaugalingon nga sila hubo. Kay nawagtang man to mga kaigsunan sa diha nga sila nakasala. Katong himaya nga ilahang bisti mga kaigsunan nagtabon sa ilang pagkahubo, nawagtang to siya o nawa to siya mga kaigsunan tungod kay nagpakasala man sila or mikaon nabuka ang ilang mga mata, sumala pa, og na nagtahi sila sa mga dahon sa higira. Nya og nagabuhat og mga tapis alang sa iyang kaugalingon. Mo na ilahang gibuhat mga kaigsunan. Instead, imbes nga ang ilahang bisti mga kaigalaan, ang ilaw tang bisti mo tong himaya na maunta to ilahang bisti. Pero tungod kay sila mga kaigsunan nagpakasala, mikaon sila sa bunga sa kahoy sa pag-ilag maig dautan nga gidili sa Dios kanila mga kaigsunan sa pagkaon ini. Mo hinungdan nga sila nahimo nga hubo. Unya sila ilang kagalingon mga kaigsunan nagtahi na sila og dahon sa higira. Nagbuhat na sila kaugalingon nila nga bisti. Kaugalingon nila nga tapis mga kaigalaan ug mga kaigsunan. So sa diha nga gipangita sila sa Dios dito sa tanaman sa Eden mga kaigsunan. No, gani gitawag to sila mga kaigsunan, hain man ka. Nagtago may Ginoo. Kay niyang gingon Ginoo na nikaon ba di mo sa akong gidili kaninyo. So dito mga kaigsunan no, unsa may gihatag sa Dios sa diha nga iyahang nakita na ang tao mga kaigsunan nagtapis na sa iyahang kanani ang nagtapis na sa iyahang kaugalingong tinahi mga kaigsunan nga imbes nga doon na sila bisti mga kaigalaan nga gihatag sa Dios katong himaya nawagtang man to gito kay nagtago na sila kay naulaw sila tungod kay sila hubo bisan ang Dios mingon na inyo habadi ay nga gikaon ang kanini ang gidili ko kaninyo nganong natingala o nganong nga nahimo man silang hubo mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Genesis 3 bersikulo 21 unsa may gibuhat sa Dios mga kaigsunan tungod kay nakita niya ang tao mga kaigsunan nagtahi na sila ang kagalingon nga bisti nya dahon sa higira. 3:21 sa Genesis og si Jehova nga Dios nagbuhat alang kang Adan or kang Adam og sa iyang asawa mga sinina nga panit og iyang gibistihan sila. Kung imo tong basahon mga kaigsunan no? Nindot kay na ang istorya ni ana mga kaigsunan no sa kana na ang mao nga bersikulo sa diha nga sila mga kaigsunan nahimong nagpakasala. Mao ni giingon ni Kristo mga kaigsunan kung atong basahon ang diri sa mao nga bersikulo mga kaigsunan no kauban ining portion mga kaigsunan sa diha nga sila na bersikulo 8 no atong basahon mga kaigsunan sa English na siya. And he heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day, and Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God amongst the trees of the garden.
So nadungog nila ang tingog sa Dios mga kaigsunan nga nagtawag nila unya nagusaman sila ni tago sila silang kaugalingon sa presensya sa Dios mga kaigsunan taliwala sa mga kahoy dito tanaman sa Eden. And the Lord God called unto Adam and said unto him, where art thou? And he said, I heard thy voice in the garden, and I was afraid, because I was naked and I hid myself. Muna giingon ni Adan mga kaigsunan, no? And he said, who told thee that thou wast naked? Hast thou eaten the tree whereof I commanded thee that thou shouldest not eat? And the man said, the woman whom thou gavest to be with me, she gave me of the tree, and I did it. Muna siya nga confrontation mga kaigsunan, muna ipagkaabot nila, no? Ingnan sila sa Dios nga, gikaon ba na ninyo ang gidili ko kaninyo nga kahoy? Gikaon man nila mga kaigsunan, mo hinugdan, no? Nakita nila ilang kagalingon nga hubo, mong naulaw sila, nitago sila. So din nga bahin nga gitagaan sila og bisti sa Dios. Genesis 3 versikulo 21. Now unsa ang anaa sa bistis katawhan, no? Diri sabta sa history mga kaigsunan ngadto sab sa katawhang Israel. Sa ilahang panahon, no? Aduna say bisti nga distinction mga kaigsunan tali sab sa katawhan sa Dios o sa katawhang Israel ngadto sab sa kanana ang nagapalibot nila nga nasod. Números 15 versikulo 38 nag-ingon, isulti mo sa mga anak sa Israel og ang sila nga managbuhat sila og mga borlas sa mga sidsid sa ilang bisti. Ngadto sa ilang mga kaliwatan og mga butang sila sa tagsa-tagsa ka borlas sa mga sidsid og usa ka sinawalo nga asul. Butang sila og borlas lao man kay nga Cebuano man. Ribbon of blue, no? Kana na diha man kay sunan a distinction man kay sunan, no? Para sa ilaha, no, mo gihatag nga instruction sa Dios ngadto sa katawhang Israel mga kaigsunan nga magbutang sila sa sidsid sa ilahang mga sinina mga kaigsunan og borlas nga kanana ang asol or blue mga kaigsunan. Sa English muraga ribbon of blue man ang gisgutan diha, no? Now unsa man ang pinasahi nga katuyuan niini nga kalainan sa bisti mga kaigsunan or pamisti sa mga katawhang Israel, na? Números 15 versikulo 39. Ang Números 15 versikulo 39 nagkanayon mga kaigsunan, kini mamao ang alang kaninyo ang usa ka borlas nga inyong matan-aw kini og mahanumduman o mahanumdum kamo sa tanang mga sugo ni Hiyuba og aron sa pagbuhat kanila og aron nga dili kamo magsunod sa inyong kasing-kasing og sa inyong mga mata. Sa tapos niini kamo magagamit kanila aron sa pagpakighilawas. So monay siya iti mailhan kanila mga kaigsunan sa katawhang Israel. No, monay tuyo ngano nga ang Dios mga kaigsunan nagbutang o naghatag og distinction sa ilaha, no? Tagaan sila og kanana ang pamaagi mga kaigsunan silang bisti nga sa sidsid niini butangan nila og kanana ang borlas o ribbon o blue mga kaigsunan, no? Sa ilahang sidsid, sa ilahang mga sinina. Versikulo 40 nga aron kamo mahanumdom og magabuhat sa tanan ko nga mga sugo og magabalaan kamo sa inyong Dios. So diha mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no? Dunay mga instruction subs ang Ginoo ngadto kanila. Una-una ngadto kang Adan og iba mga kaigsunan, duna siya gihatag nila nga kanana ang bisti pero kay sawa pa magkasala mga kaigsunan, pero kay
nikaon man sila sa bunga sa kahoy pag ilag mais dautan na hasta liwala sa Eden, moinungdan nga sila nahimong hubo. So naghimo sila kaugalingon nila nga bisti, pero gihimuan sila sa Dios og bisti nila. Now dito usab sa katawhang Israel mga kaigsunan, doon na say gidesign ang Ginoo alang sa iyahang katawhan, na katawhang Israel. So kana siya mao kadtong burlas nga seed mga kaigsunan og color asul, no, gisgutan dito. So dogang pa, now unsa ang pinasahi nga mando gikan sa Dios mahitungod sa kalainan sa pamisti tali sa mga lalaki ug mga babayi. Na dinhi mga kaigsunan, which is sige kaingon na nako, daghang di mo yon ini mga kaigsunan, no? Pero kini siya mo gisaysay sa Biblia mga kaigsunan, no? Bisan og debatihon ko ninyo, di lang ko musukol, no? Pero kini sumalas gisgutan mga kaigsunan, no? Unsa ang pinasahi nga mando gikan sa Dios may tungod sa kalainan sa bisti mga kaigsunan tali sa lalaki ug mga babayi. Doon ay kalainan mga kaigsunan. Ang Deuteronomy 22 versikulo 5 na dihang instruction sa Dios mga kaigsunan. Ang mga babayi dili magsulob og bisti nga iya sa lalaki. Mao na gisgutan sa Biblia mga kaigsunan, no? Ni ang lalaki magasulob sa bisti nga iya sa babayi. Kay bisan kinsa nga magabuhat niining mga butanga, dulumtanan kang hiyuba nga imong Dios. So munay instruction mga kaigsunan sa Dios ngadtos iyaha nga mga katawhan mga kaigsunan, na mo nay gisgutan diha, no? Ngadto ni katawhang Israel una-una gihatag nga instruction mga kaigsunan, no, basig ipahagawas pud nato tong kogling may wa tay labot anak mga kaigsunan. Brad, wa may labot anak, wa tay labot anak tungod kay kana panahon sa mga sa katawhang Israel. So tanaw na to mga kaigsunan, no? Pero dinhi nga instruction ang gihatag sa Dios mga kaigsunan, ang babae sumala pa dili magsulob og bisti nga iya sa lalaki. Deuteronomy 22 versikulo 5. Ni ang lalaki magsulob sa bisti nga iya sa babayi. Kay bisan kinsa nga magabuhat niini mga butanga sumala pa dulumtanan kang hiyuba nga imong Dios. So mo na gisgutan sa Biblia mga kaigsunan, no? Igo ra ko ga basa ni ana tungod kay baosad nay na tumong og toyo nato dinhi mga kaigsunan ipahayag isulti mga kaigsunan unsay nasulat usab sa Biblia, no? Now unsa ang gitudlo sa bag-ong tugon? Nahitungod sa insaktong paagis pagpamisti usab, no? 1 Pedro 3 versikulo 3 nga ang inyong pagdayan-dayan dili ang sagawas nga sa pagsalapid sa buhok, sa pagdayan-dayan sa mga alahas nga bulawan o sa pagsulob sa hamili nga mga bisti, kundili sa tinago nga tao sa kasing-kasing sa bisti nga dili madunoton sa maaghop nga espiritu og makigdaiton nga maoy mahal gayud sa tubangan sa Dios. So kana siya mga kaigsunan, no, mo na gisgutan sa bag-ong tugon, no, ni Apostol Pedro mga kaigsunan sa 1 Pedro 3 versikulo 3 og 4 mga kaigsunan, no. Labaw nato, no, nga kanini ang atong kasing-kasing mo'y atong bantayan mga kaigsunan, no. Labaw ni anang mga bisti mga pagdayan-dayan diri sa atong kaugalingon, no. Mo na gisgutan diha mga kaigsunan. Dugang pa 1 Timoteo kapitulo 2 versikulo 9. Sa may gisgutan sab diha, mausab ang mga babae managdayan-dayan sa ilang kaugalingon sa bisti nga mahingangay uban sa kaligdong og kabuutan, dili nga may pinakulong nga mga buhok ug bulawan kon mga mutya kon panapton nga mahal, kon dili pinaagi sa buhat nga maayo, ingon nga mahiangay sa mga babae nga nagasugid sa pagka-Dios nun. So diha mga kaigsunan, na atong nakita na ang instructions usab sa Dios
Pinagi usab kang Apostol Pablo mga kaigsunan ngayang gisulat sab ngadto kang Timothy na diya sa 1 Timoteo 2 versikulo 9 og 10. So diha mga kaigsunan no, ang biste o ang ang panagway mo'y duha ka managlahi nga mga butang mga kaigsunan. Panagway kini naglangkob mga kaigsunan sa ato ang estilo sab sa atong buhok mga kaigsunan. So dunay girekomenda mga kaigsunan ang Dios may tungod sa pagpatahom sa ato ang buhok mga kaigsunan no, ilabi na nagisgutan diya 1 Korinto 11 1 laktaw nga 12. 1 Korinto 11 versikulo 1 og versikulo 12. Manig-ingon kamo kanako, maingon nga ako sa manig-ingon kang Kristo. Versikulo 12, kay maingon nga ang babae gikan sa lalaki, ingon man usab ang lalaki pinaagi sa babae, apan ang tanang mga butang gikan sa Dios. Versikulo 14, ang mausab nga kinaya wala ba magtudlo kaninyo nga kung ang lalaki may buhok nga taas kini mao'y usa ka kaulawan kaniya. So actually no, biste man ang gisgutan dinhi mga kaigsunan, pero sa atong gisgutan dinhi mga kaigsunan adunay duha ka managlahi nga mga butang kung maghisgot tag biste og panagway no. So dias panagway mga kaigsunan, napil na diha ang buhok no. May tungod sab niya na dunay recommendation sa sab ang Dios nganhi kanato no. Versikulo 14 usbonako, ang mao usab nga kinaya wala ba magatudlo kaninyo nga kung ang lalaki mo'y may buhok nga hataas kini mo'y usa ka kaulawan kaniya, apan kung ang babae nga may buhok nga hataas kana usa ka himaya kaniya, kay ang buhok gihatag kaniya ingon nga igpapandong. So klaro na no, nga gisgutan kung muanhi sabta sa panagway mga kaigsunan no, lakip na diha ang pag-atiman sa atong buhok mga kaigsunan sa mga lalaki no. Nagisgutan diha sa bersikulo 14, ang hataas nga buhok sumala pa usa ka kaulawan ngadto kaniya ngadto sa mga lalaki. Nya ngadto sa mga babae, ang taas mga kaigsunan nga buhok maoy himaya or igpapandong niya mga kaigsunan. So kita na mamalandong ani no. Ari gisgutan diha 1 Korinto 11 bersikulo 1, bersikulo 12, bersikulo 14, 15 o kini usab gisgutan 16 mga kaigalaan. Apan kung ang uban daw makiglalis, makiglalis ani nga bahin mga kaigsunan, wala kita ni anang batasana bisan ang mga iglesia sa Dios. Klaro na no, nga gisgutan diha mga kaigsunan. So kung dunay uban nga brad mao man ni amohang kuan mo ni muna no. So kita ni ana mga kaigsunan dili ta makiglalis bisan ninyo igsuon no. Kung unsay naisulat mo na siya no, gisgutan dias 1 Korinto 11 bersikulo 1, 12 og 13, 12, 14 og 15 og 16 mga kaigsunan. So kita nay mamahimong kita nay bahala nga mamalandong ni ana mga kaigsunan. Ang Dios do na siya gilatid no nga iyas babae, ang babae dili magbistig iya sa lalaki, ang lalaki dili magbistig iya sa babae. So muna siya mga kaigsunan kung maghisgot kita ngadto sa Kristohanong pagbiste. So wa naman tayo igong oras mga kaigalan mga kaigsunan no, nindot ta kayo no. Pero muna last nga portion sab sa ato ang topiko nining dapit kagabion. So tapuson nato ni pinagis pagampo. Dalaygon og sinimbahon ng mga Dios nga naikaw sa kitas-an sa mga langit. Salamat sa imong mga pulong nga mo sab nga natun-an ining kagabion. Hinaut lamang ikaw magapanalangin ini o kini usab mahimo nga lections matag usa kanamo nga padayon magsusi labi na sab sa mga butang nga kahamut-an nimo sa imong atubangan. Ikaw lamang magagiya ug magapanalangin nga kami usab makadaog sa among mga kaluyhon labi na sa orog nining kalibutan na. Sa mga panalangin sa tagiyan nini mga estasyon o sa mga nagadumala nini. Kining tanan og gisalig og gitugyan gilawmang madawat sa ngalan Sus Manluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalan mga kaigsunan, in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement dinhi sa tingog sa Reformasyon, kininyong alagad kanginan Brother Aldrin Romo,
Magaingon kaninyo, daghang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon, ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo, uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalingong, ug mituman sa pulong sa Ginoo, kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon, ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement, ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod kayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.